Senior citizen nga napalgang patay sud sa comfort room sa ilang compound nabantayan nga adunay daghang samad sa iyang lawas nga gituhuang pinaakan sa iro. Ani ang report ni Femari Dumabo. Naabdan pa sa GMA-RTV ang mga sakop sa City Dog Pound nga nakigunokdanay sa mga iro sa biktima. Unang nasikop kining iro nga gidudahang maoy na maak sa biktima nga gilagway nga usa ka mixed Doberman ug Aspin. Ang biktima giilang si George Mayol, 63 anyos, ulitaw. Ang napalgang ng lagom na galingkod sulod sa CR ug wala nay kinabuhi. Gilagway sa mga pulis nga duna kini mga pinaakan sa naong, sa iyang tiyan ug sa dekadang parte sa iyang lawas. Nadawa sa Talisay City Police ang dead person alarm pasado alas 8. Matod sa igsuon sa biktima nga Hulyo sa miaging tuig. 57 ka mga samad pinaakan ang naangkon usab niini. Na-rescue siya sa caretaker. Sa una kay gibugno man sad na siya siyang iro. Kana gyapong iro nadana sa ospital pud. Nya akong gibadlong gi-advisean ako siya nga i-dispatcher na iton over na sa City Pound. Gingong gitambagan na ang biktima sa iyang kabanay ug mga higala nga ipadala sa dog pound ang iyang mga irong binuhi. Ang mga iro gibuhi sa biktima sukad pa nitong 2020 nga mga pinangga o ginatiman niini. Apan giangkon sa kani caretaker sa ilang compound nga may higayon nga mabunalan kini kay mamugno sa ubang mga iro. Iyang ko gusto no. Pinangga kanya. Kung amo siyang badlongon sir, buhi na ng iro sir, basi pakad ka siya. Kami may iyang ko nun. Times kayang nadapatan ang mga iro. Usahay ma'am kanang magbugno na silang upat aw lima. Katong Doberman nakapaak niya iya gitong bunalan kundi kanang bubuwag tubig. Giawag sa kapulisan ng pamilya nga ipaubos sa autopsy ang patayng lawas sa biktima pagsuta kun unsa gyud ang hinungdan sa kamatayon niini ug kun wa by foul play. Apan ang pamilya ang di nabuot pa nga ipa-autopsy kini. Samtang ang Talisay City Veterinarian nagtuo nga dili rabies ang namatyan sa biktima. Ang kanadyong tao, dili na siya mamatay-matay dahil kung may rabies. I-take na na siya incubation period mo. So unless kung ang attack sa iya lahi, namatay siya dahil sa attack, basig na siya sa mga vital organs niya na attack. Usually, makita ang symptoms mga 2 to 4 months kasi garan diha. Nangyay tayo mga recorded sa tuwang kuha niya na po yung after ng tuig. Samtang gipasabot sa veterinarian kun nganong adunay mga iro nga agresibo. Ubani Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. GMA Regional TV Live.